Kumpya gindaw kini nasaw si Patriarch Bishop Alex Apales Suwaner, Canonical Catholic Church of the Celtic Cross, Subanin Tribe, no, licensed tribal customary lawyer, Region 10 Administrator. Atong ipadayon karon ang chapter 2 sa ato ang basa niining ato ang April 8371, no, letter D, no, Certificate sa Ancestral Lands title, no, Certificate of Ancestral Lands title, no, nagapunting ngadto sa formal nga titulo nga nagaila sa mga katungod sa lumadnong komunidad, katawhang lumad latas sa ilang mga ancestral lands, no. Communal claims, no, nagapunting ngadto sa pag-angkon sa yuta, no, nga mga kahinguhaan, no, resources, no, o mga katungod alang niini nga nahisakop ngadto sa tibuok komunidad sulod sa gitakdang teritoryo, no. Letter F, kinabatasang balaudnon, no, or customary laws, no, nagapunting ngadto sa kahugpungan sa mga sinulat ug dili sinulat nga mga lagda, no, pamatasan, kostumbre og naandan nga tradisyonal ug mapadayunong ginaila, ginadawat ug gipanatuman sa nagkadaiyang mga lumadnong komunidad o katawhang lumad, no. Letter G, gawas nun og pinahibalong pagkonsente o free and prior informed consent, no. Base sa paggagamitan din hiniini nga mga akta, nagapasabot sa kauyunan o konsensus sa tanang miyembro sa mga lumadnong komunidad, katawang lumad, nga i-determina pinasubay sa ilang nagkadaiya nga nabatasang balaudnon o giandan, no, gawas nun gikan sa paggawas nga manipulasyon, pagpanghilabot, pagpamugos o nahuptan human nga tumang napadayag ang intensyon sa sangkad sa pagpanglimbasog pinasubay sa linuhukan ug proseso nga masabtan sa tibuok komunidad. Indigenous cultural communities, no, letter H, no, indigenous peoples o lumadnong komunidad, katawang lumad, nagapunting ngadto sa grupo sa mga tao o natino nga sila managsama o homogeneous, no, pinaagi sa ilang mga pag-asoy o sinulat o self-ascription gitawag, o usab sa mga pag-asoy o pagsulat sa uban ascription by others, no, nga mapadayunong nagapuyo piso punosurgadadong, no, o isip, no, organisadong komunidad nganha sa hiusahang inutlanan, no, o natinong teritoryo ug ubos sa pagpanag-iya nga naangkon sukad pa sa nanglabay o nakapanahunan, nagaukupa, nagapanag-iya o nagapanginabuhi sa maong mga teritoryo, no, na nag-ambit sa samang pinulungan, no, kostumbre, tunuhuan ug uban pang ilhanan sa kulturanhong panagway, no, o aduna pinaagi sa pagtabok sa politikanhon, sosyal o kulturanhong pagsulod sa kolonisasyon o colonization, no, kolonisasyon nga dili lumadnong relihiyon o kultura nga nahimong may makasaysayon ng kalainan gikan sa kadaghanan sa mga Pilipinhon. Ang mga lumadnong komunidad katawhang lumad, no, magalakip usab sa mga katawhan nga gitamod nga lumadnon base sa pag-asoy sa ilang pag-us-us o pag-ubos gikan sa populasyon nga nagamoyo sa nasod sa panahon sa pagpanakop o kolonisasyon o sa panahon sa pagsulod sa mga dili lumadnong relihiyon o kultura o sa paglatid sa kasamtangang mga utlanan, no, boundaries sa nasod nga naghupot sa pipila lamang sa ilang kaugalingong sosyal, pang-ekonomiya, kultural o mga politikanhong institusyon apan nahimong napahawa gikan sa mga ilang tradisyonal nga makayutaan o nahimong nagpahiluna pag-usab, no, resettle gawas sa ilang ancestral domains, no.
Ang lumad ng political nga struktura in those political structures, no, nagapunting ngadto sa pag-organisasyon o kulturanhong mga sistema sa pagpamuno, institusyon, relasyon, sulondon o proseso sa paghimog desisyon o partisipasyon nga giila sa mga lumad ng komunidad. Katawhang lumad sama sa apan dili limitado ngadto sa konseho sa mga katigulangan, Council of Elders, konseho sa mga timuays o Council of Timuays, bodong, holders o bisan unsang hukmanan, tribunals o kapunungan nga dunay susamang kinaiya. Letter G, individual claims nagapunting ngadto sa bag-angkon sa yuta sa katungod niini nga nagabalhin ngadto sa mga individual, pamilya o kaliwatan, lakip na apan dili limitado sa mga luna, panguluyanan, no, kahumayan ug mga luting gitamnan sa mga kahoy o tree lots. Nasudnong komisyon alang sa katawhanang lumad o National Commission on Indigenous Peoples o NCIP nagapunting ngadto sa buhatan nga himugno nga ilalom niini nga akta nga mailalom sa buhatan sa presidente sa Pilipinas ug maoy mamahimong mag-una nga ehensya nga pagamhanan nga responsable ngadto sa paghanay o pag-implementa sa mga pulisya pinaagi o programa sa pag-ila o pagtaas katungod sa mga lumad ng komunidad, katawhang lumad. Nitibong titulo, native title, nagapunting ngadto sa dili pa no pagdaog o pre-conquest nga katungod ngadto sa mga kahitaan asa kung hinumduman balik sa mga nangaging kapanahunan anaa na ilalom sa nagpag-angkong pribadong pagpanag-iya sa lumad ng komunidad, katawhang lumad ug ang pagkapublikong kahitaan niini maingon nga dili malalis nga gipakaingong ana nga daan sukad pa wala nahitabo ang pagpanakop sa mga Kastila. Ng non-government organization o NGO nagapunting ngadto sa pribado dili manapion non-profit no o voluntaryong organisasyon nga daang namugna alang sa paghatag o nagkalain-laing serbisyo ngadto sa mga lumadnong komunidad o katawhang lumad o adunay lig-on nga sa pagka-epektibo nga madawat sa komunidad nga kini nagserbisyo o organisasyon nga katawhang peoples o people's organization no nagapunting ngadto sa pribado dili panapion no o sa voluntaryong organisasyon sa mga membro sa usa ka lumadnong komunidad katawhang lumad nga gidawat nga representante sa sumusamang lumadnong komunidad katawhang lumad no katungod ngadto no sa malungtaron og tradisyon kahinguhaan no sustainable traditional resources or right no nagapunting sa katungod sa mga lumadnong komunidad o katawhang lumad ngadto sa malungtarong paggamit, pagdumala, pagpanalipod o pagpreserba no sa yuta, hangin, tubig o mga minerales, mga tanom, kahayupan ug uban pang mga organismo no pagkolekta sa mga pangisdaan ug lugar pangamayan no mga sagradong lugar ug uban pang mga luna nga dunay pang-ekonomiya, tulumanon, seremonyal ug maanindot nga bili no pinasubay sa ilang lumadnong kahibalo, pagtuo, sistema ug kinaadman no kinaandan ug no letter P no nang labayng kapanahonan o time immemorial no nagapunting ngadto sa panahon asa kun ibalik sumala pa no sa mahinumduman sa memorya og usa ka lumadnong komunidad katawhang lumad nga ilang nagaokupa na nag-iya subay sa konsepto sa pagpanag-iya og nagagamit sa usa ka inilang teritoryo nga nagipalambo ngadto kanila pinaagi sa pagtuman sa mga naandang balaodnon o panunod nga gipanag-iya gikan sa ilang mga katigulangan pinasubay sa ilahang mga konstobre o tradisyon.